Oh, nibalik na paglinog. Suga eh. Oh, tanang dagat to. Ah, naglakaw. Ay, guli. Hindi naman maundang niya. Sige, paglinog. Ah, niunas ang dagat to. Oh, niunas ang dagat to. Di taod to ganiya. Bagulong tanah dito ganyan dagat to. Oh. Oh. Niunas na oh. Oh, niunas na? Oh, dito ganiya oh. Oh, nawa na, pila na kandana, bagulang jud. Ulit tani mata, ulit tani. Alangan ni magudok ni ubas ang dagat. Saom na ni mga isda. Oh, nanguli ng mga tao, nanguli. Wa na yung mga tao. Oh, nitawag na po sa balik ko. Nitawag na po sa balik ko. Niunas na ganyan ba eh? Oh, nanguli ng mga bantao. Ang biyaan ng mga isda. Ah, manggawas. Oh, niunas na po do. Oh, niunas na po do. Gisigop daw. Ha? Ha? Gisigop. Higop? Oo. Oh, taso, niunas na po dagat to. Oh, hindi pa to ganyan. Oh, karon, nilalom na dyan do. Oh, nilalom na yung dagat. Grabe na paghunas oh. Layo na kayo oh. Oh. Grabe na paghunas mo, Tats. Oh, tanawa. Mga bangka, uban no, gihigop ng mga bangka, nang atras ng mga bangka. Lima naman na ganiya, diri na ganiya oh. Mga tulok agdanan, oh. Karon oh. Grabe paghunas sa dagat. Pag niatras ang dagat. Oh, niatras. Oh, kani dira na ganiya oh. Tanay lumot, dira na ganiya. Tulok angang. Oh, karon. Oh, ndako na butso. Oh, isaka na pagbalik oh. Ndako na po do. Oh. Lalom biya to ganiya. Kaya daw gang isda oh. Oh. Wa na gini. Oh, isaka na po do. Ana. Ganiya lalom to ganiya diya, kani atras ang dagat. Mga bangka ko do, atras ang mga bangka oh. Nanguli naman mga tao, Matats. Ampo lang tang mahunong ni. Nawala ni.